Nasindayo. Nasindayo, lobster. Lobster kung kaya inam. Rungay. Agluto tayo tata iti lobster nay. Pau. Nay, sa bani nga klase na ito nay. Nay, pau na yun. Pau. Tapos dito nay. Tiawag na dito ka kampa dito. Dito nay. Di malang ang bukol. Ti muna nga step. Pas ganun to butane. Tapos ikabil mo dito. Pak. Then mga laka Sprite. Kabil mo to Sprite. Buruk-buruk. Toy. Then simple lang. Alam to yung kampay, kabil mo ta. Pak. Muta. Ta. Kurang iti Sprite, ikam ulit. Tapno ma-absorb na nga nalaing. Basta na. Tatay ikam basit, ti asin. Pak. And then, tekalob. Kaluban tepe lang. Urahin tayo di sa mamano nga minuto. San tumayat. Pak! I-check mo no hampay nga nagburek. Makita yun mo, hampay nga nagburek. Isublim nga dagos man tekalub na na. Hampay nga nagburek. Urahin tayo. Quality check. Paunay pinagburburek na nay. Paunay lumablabati saan. Baliktad tayo man. Baliktad tayo. Leta na eh. Wow. Nay. Sa ating kaluban ulit. Nagmay ta pinaglabaganan nay. Naglabaga ka na pinag-orange na. Danda yung maluto dito eh. Payato na pao na kambe we dito ya. Pak na pak panain. Patayin tayo. Hey, malatan tayo. Sano ya? Una yung agdadamo. Agdadamo boy. Nasindayo, lobster. Lobster kung kaya inam. Rungay. Saan na ito? Nay kasi ayam. Deta nay. Po. Nay, dito ananan. Hindi dito eh. Anay. Kawalan tayo Nay. Po. Puro ne. Ang sami, bakit to? Ang sami, naglin. Nay. Bako. Hindi masaya. Nay. Neta na yun, nagdakkel baby. Kartibante pa lang. Kartibante yung bigay kami kong bagag ko po. Wow. Apa nama ba yan? Hindi masyo. Bakit? Tama ng tepe. Dito yung mesa. Tapno, kaya teman o natin. Nagsabalyan. Tiraman. Hindi jay. Hindi jay. Tepe lang. Nahiraman ng teman ti. Nagdumaan da. Dito. Wow. Wow. Tabungaw. Karered na eh. Kaya naman. Namimas. Namimas na ito. Ito muna. Sino halala? Naman. Tikampa. So, detoy, name imas detoy ngem. Detoy.